Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastrita ti biyag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan ken iti adal ken pagsarmingan iti bihag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti bihag. Dear Manong Nemi, Sagudayin nga ti surat, di pagayam tayong atong Dear Manong Nemi. Naragsak ti pamilyak Manong Nemi. Agsipod ta. Nabintas ti trabaho. Mga opisina ti color job ako nada. Numampay a plain housewife lang ti asawak Manong. Nga sino? Ni Lusing. Adda sari-sari store na. Lusing sari-sari store. Irin to tadua, di kita anak mi, Manong Nemi, ni Junior, agrama maten ke ni Laila. Ni Junior, kasadar na Manong Nemi ni Rafi, nga anak ti karoba mi nga ni Miling. Saan nga siya, Manong Nemi, ti pagtarayan iti istoryak. Ngayon ti pagtarayan ti istorya, ngayon nag-istoryain. Ket datoy karubak nga ni Miling ken ti anak na nga ni Rafi. Nasapa nga naulilan ni Rafi ti ama, taxi driver, ti ama na kada disgrasya ket natay. Di kat kayta sa wen, ni Miling ti mangisaksakad iti panagbiagda nga agina ken ni Rafi. Nasingmitmat ket din ni Rafi Manong Nemi, agsipud ta makitak iti panangrespeto na iti inana. Nagbalimot ka na siyat nga ina ni Miling akaroba mi. Kat no kasta Manong Nemi nga mangmangan kami iti pamilya. Siyak ni Lusing kanigdituang anak mi at iti kundawing mapagsasaritaan mi ti pakasignan da Miling ken ni Rafi. Kula ni Junior ket awan ti pagtanagam ken ni Rafi. Papang, nagsipod tayo sa kalalingan di eskwela mi. Ang kanahin nga sa first honor. Kaya siya nga rin. Ang damot lata ti third honor o fourth honor. Ang dahil ti top 5. Kaya nasimpet ni Rafi. Pagkunang mo nasimpet. Naisim, napakumbaba. Kaya saan nga mag-keep apa? Dikat na siyat. Ngayon, ti question. Tuno ag high school, ag college kaming kada Rafi. Maisakad tungat ni Nanamiling ti panagbasa na. Ket ni, manglulang ti laba ni Nanamiling. Ken adan medyo nalawa nga mula nga kamutig. Ken dumapay nga nating ni talikod ti balayda. Isuno ka ti mapan pag natingan na, kerkeren na, sana mapan isursur nga ilako no kwa. Idin to tayo, napinas ti trabaho papa. Kaya na dapat sari-sari store ni mama, hindi akong problema tayo. Gapot dududwa kam lang kini Lailang ading ko nga anak yo. So nga sing-singpet kayo. Obligasyon mi kini mamangyo, di mangbiyag kada kayo, ken mangpaadal kada kayo. Di obligasyon nyo ti tumulong ti trabaho ti palay.
obligasyon nyo, ti mangipasnek ti panagbasa yo. Taorin no adda kami nga magpabasa ka na kayo. No, saan nyo mat nga ipatag ti adal. Aon sa serbina. Iso nga siga, Junior. Endo nagbaro ka, hanggang tubal na makinubnubyo. Makinubnubyo ako na kuma. Oramet kang galayla. Awan ti sa wala nga rabinan nyo, nusan nga ti panagbasa yo. Nalawag ka diyan ako. Obligasyon mi. Kini mamangyo ti mamagbaga ka na kayo. At natigitigon daw ay ngomay aglako ni Miling. Itirangaw ti kamutig na kanda dumapay nga nateng na dito balay. No siyak ti marana, ta Sabado ken Domingo, kasarsanita. Ay, nalalapsak man nagitirangaw ti kamutig mo. Miling. Ay, gabuta kang kanayon ko sipsibugan, mga atong. Ken galala ka na kiti rugit ti baka, taado mat asidagmat kapanagan nito nga pagwarwaran ti baka, sako pinpinuen nga taltalen, sako imurumor, iba iganagan, kaya mayat sumilang na ima, sa kabada dumang kita synthetic nga abuno ti aususarenda. Eh, narigat pa nga mga atong, narigat pa yung sirkanti ko Iges, uri sana kagpaspasuyot, pagpaspasuyot kada kita mulak nga sili, tarong, ken kamatis, ken na utong, nagpaspasuyot. Gabot ta organic fertilizer ti ususarek. Mayat nating lang din, napindas pa iti pa nakaimulan di talaga nga mayat. Baka tarong mo kat mailbalim pa akilawen. Abay ko mamakilaw ti tarong, may tuno may pakbet, wano may abraw. Wana ta kung kunada itiyang puti hapon ka no, dikiti ka no hapon kat mahilig da ka na kiti raw materials. Dikiti hapon kat saan tamad nga hapon, mga atong. Malagip ko gayam, awan ti plano mga makiasawa uli. Awan daytan, gabutada di laeng Anton, ti lalaki ti biyak ko. Wanang hindi ka marigatang-atang ang mga saka dito pa nagbasan to ni Rafi. Adada ni ti high school, so da kay ni junior. Kaya man di lamang turo ka, naggraduara ti high school, di ba, nagbasa dan to di college. Bueno, awang ka dito planong nga mangpabasa, iti anak mo, iti kolehyo. Ay! Dahil ti kakaiso ng igunam-gunam ko, mga atong, ti edukasyon ti anak ko. Nga sa tagapunan, apay nga sa anak ko nga mga lapay ti may kadwa nga amana, gabot ibukbuk ko ti aming na panawon ko iti anak ko. Ti anak ko kakaiso na. Kaya pakalaglagi pa kadi di amana nga na Anton. Wari nalaing ni Rafi. Dahil tangaron ti pagsayatan na, kaya pagyamyamana, kaya pakaragsakak mga atong, gabot wanagor ka, manot tao mo, idi iyanak mo iso na? Nalatawak nga naganak. Ket, 30 idi aganak. Iyanak ko iso na. Ket, ito no, agraduar ti college, di manong tutaw mo. Nasurok to na 50 ka. Hanga bali Ta graduar tumaten. Adan tumaten trabaho na palubos siya po. Ket, babalin kung tumaten ang isardeng ti agawat ka iti labaak. Sitting pretty ak tumaten Uro-raik tulatan nga sumangpet kumanibod pa nagtrabaho na. Binagtungat na amot nga imutan di anak ko. Habagay, kung nadaman kat ko, dagiti naganak obligasyon da, timang paadal ka dagiti anak da. Dagiti mat anak, mangmangig ko, saan nga obligasyon pa no, anya ti pampasamak ka dagiti naganak. Tapos iblang pamilyadan tumutin. Agbasto ko na miling. Datayo nga naganak, obligasyon tayo para ti masakbayan ni kita anak tayo. Hindi kita anak,
Alakit. Mabalin mat siguro. Nga awanin ti obligasyon na ka na tayo. Kaya, nga ta nga, naskentuman nga agsupapak da. Nang narunakan ka. Ang balikan niya, kada kami kinilusing asawak, gapot dada kami nga duwa. Ken, no agritiro ak tumaten, agpensyon ak tumet. Umanay tumet ang pagbiag mi nga, agasawa. No ag-aasawan to dagitan nak mi. Sa maysa, ada negosyo ti asawa. Ado mati mas paspasrek na. So nga rod, no ada ko mamat pagpunak, mabalinak pa nga siguro nga negosyo. Palawaag ti pagmulak ti nating, orin no nating lang. Dumat no kada kita mapaglakwak, no kasta nga agaharbesan, no kadot bunga na. Adamat paset sa nga basig maururnong ko. Kaya no rin nga tamad no sana kung ngumawawat pa itilabaan. Masapol. Kasabulamit nga adarete ikan mo no karni nga si Demi iti anak ko. Saan nga puro nating. Valedictorian manong name ni Rafi nga naggraduar iti high school. Iti into the first honorable mention lang manong name ni junior ko. Manong name iti attender me iti dayta nga graduation. Iti panag-speech manong name ni Rafi nakamagbagas makaalukirik na. Ngawan sa bali apagyamanan na iti dayta nga naawat na nga pamadayaw kas valedictorian nasangan ni Hapo Diyos. May kadua ti patpatig na ko na unay nga ina. Kami pindas manong name iti panangiladawan na kinimiling nga ina na. Ina, single parent. Ngawan sa bali nga panunutan na no saan nga para kang kuwana, para kanyak kunan. Nga ipanakkel na ti kanasya at na ngayon. Ditalyawag da ayan anong name ni Miling nga dundungeg iti bitla uno speech ti anak na. Makita klata manong name sumilsilap dagiti matana. Agar orubos dagiti luana. Nga makangkangeg iti dayta nga panangitay dayaw ni Rafi iti ina. Ken oray sakmet man. Da kami kinilusing. Timremet na iti luami. Karing-karing na iti bagina. Araminad na ti amin apasnek na panagbasa. Kahit nga tulungan ti inana. Ag-examen to the scholarship examination. Tapno di kasta at da malibre kanang marigatan ti inana. Iti panang paadal na kenkwana. Kahit kasta tinapasamak manong name. Gamot sa diglaing ti balayda, iti balaymi, kastawan iti ragsak ni Rafi, nga nangar-arakop iti inana manong name, iti bagana nga naipasana, may sa isunan nga skala. Iti may sa nga sikat a universidad manong name. Alakit medyo imalatiwak mo ita. Ay, Rafi, congratulations. Ay, nagyawanak tata-atong. Tapos nalaing ka. At kumasan ka makapasan. Huwag nga rad. Tata-atong. Kaya pag yung mga unang kininanang ta, alagang napasnek ti kararag na. Di ka dilaingin itad kang ni nanang mo, pagplete. Kaya dumapay nga masapsapol mo ti panagbasan. Uwan tatatang. No kasta nga awan ti trabaho. Uno awan ta trabaho. Awan ti pa klase. Maling ko irapin ti trabaho. Agbaling nga working student ken scholar. Akit may da. Tapno tilaeng na sapulin ni nanang ket tigatan mi ti bagas ken sidaen
Basta kayak nga mang pabasa ti bagik. Kapag may sa aking scholar, ken kastameten, may baling kumat ng raping nagtrabaho. Adot mabaling nga trabaho dita. Before nga pa nakagbasa, ken after ti klasek iti malam. Mayat sa mga tanga nga mabaybayan ti pa nagbasam no trabaho ka. Saan nga tamit atatong? Basta, kita siya. Napipiya ka pa, ingam di anak ko. Tege, bats mo. Ay ni Junior. Nagtasbesisyon ng saan ka nakaruar. Gagangi data. At makaruar da saan tata atong. Ede ababa nga panao manon nemi nasiputat ti biag dagiti agina. Masapa nga rumuar ni Rafi, tada pa lang mapan na pagserkan nga food chain. Saan tumapan na klase. Maladaw nga agawid, gabuta, agtrabaho kalpasan tiya, afternoon class na, iti matlaing food chain nga pagtrabahuan na, iti bigat. Intultuloy met ni Miling, iti managkawat na tilabaan. Panagmula, panagnateng na, panaglako na, kadagiti mula na nga nateng, nuwa ag harvest. At dapat sumagmano nga manok na, ngam saan nga makaado, gaputa, awan di pagpupukon na nga nalawa. Pasareman manak kumatang keng kuhanan ako, titlog, tinetib. Kas tamat kan manok, no kasta nga, makasidsidain kami. Awan mo ti problema kiti pamilya, manong nemi, kabota na singpet, napasnek, ti panagbasa, da Junior, kinilayla. Aging ka manong naming nga graduaren da Junior kini Rafi. Talaga nga nalaing ni Rafi manong nemi. Ta summa cum laude nga nagraduaren. Ay, talaga nga nalaing ni Rafi ta. Apabang. Kasta ka kumamatan talaga ipasting mo. Anda pagpatinggan di amin ta. Papa. Ipaspas na kumat. Siyempre. Ada na kita talaga nga nalaing. Ada mat na kita gagangi lang. Ada mat na kita dagman lam ako na. Ket. Arat na ko na ni Rafi. Makastrek nga nga dagos trabaho na. Hindi ka kasta nga klase na nga nalalaing. Papang. Kumpanya. Iti mang tawag kadakwada. Kasta? Kanagpeso manong nemi. Kalpasan lang ti makalawas. Nay daw asak. Iti ayan. Nagiti agina. Oy. Kasalada kita papadam, Rafi. Ay, tatatang. Madamat pa nagrupurupot ko. Uro-raig lang ti panang plan sa rinanang na ito long sleeve ko. Sakto ag kurbata. Sumbrag ka ni pisina. At nangayap kanya kamay sa kumpanya. Tatatong. Nagtrabaho. Good. Congratulations. Nagawa anak. Tatatong. Anak. Ay, atong. Mang atong. Takagayam. Uwain. Pag-inak nga rin ka karagragsak ta anak mo nga. Agrubrubat. Ay, dito lang ta. Dito yung timatom anak ko. Ay ha? Nagyamanak na nang apo, nagmayat, naglinis ti panang plansayo. Away, nagananad ka, hamurugrugitan na kinabadom, kasi iti dati, no, may badom kitag malmalim, kasi lapala kalabat ilangana. Hanggang murugrugitan, hanggang bali na nang, nalaing ka kinadalos, nadalos ti labam. Dati nga ron ti magbaga na kiti agpalpalabakan niya. Ay, maladaw akon. Inako na nang. Gananad ka anak. Tumawag kan to Ano makadanon ka sa jay. Ken sa paam ti sumangpet. O na nang. Sa paam ti sumangpet. Tumawag ak to. Ngayon makabulan laeng day di
nga pa nagtrabaho ni Rafi. Makita, agrubuat, mapa nagtrabaho, sumangpet, ng kalpasan ti makapulan. Diyak ba't makita nga lumabas, no mapa nagtrabaho, yun to tani junior ko manong nami, kadadamatan pagtrabahoan na. Nagbasbasa mo pala yung nilayla nga ding. Aw mo tin makita ka sumangpet. Nagretiro aki din. Sapa ka nagretiro. Inauna ti sa nga pulo nga taon sa. Ngem ni Miling. Iti may sangal daw ano naming agsagsagad ni Miling. Iti arobayan da. Napanak mo. Miling. Hay. Oh. Bikas na palang kinam kanya. Kas lalas-lasin na. Sino ka itayo na ya? Allah. Nangaw kamat, Miling. Ininauna si kayo sa kapulong atawan. Naan? Mangatong. Well, siya. Or-orayek ditawag ni Rafi. Rinubwata kita bigat. Kita tumawag kan to into makadanong kay Jay pagtrabaho mo anak ko nakgan jakbet pay na oray tawag na. Nga balik. Sumangpet to into malam. Ano nga sumangpet to into malam ng bagbagang? Dito ta nabayagan nga sang ang ko nakita nga si Mangpet. Di amo ka kita kaskaseran. Anang nga gawawid, tapno saan nga magastuan. Nimit manong atong. Iti laing ngayon ko kingkuha na ti planansak nga arwaten na nga long sleeve. Yuro ore ko ti tawag na. Naangaw kamat biling. Nasurukin ang makabulan daddy. Hindi adda aki di. Plinansam nga barong na. Gawin. Damo na pa lang dato nga daw mo nagtrabaho na anak ko ni Rapi. Alalala, ituli mo nga ito bramon tapanawang kan. Nagdidabalay. Naibagak kinilosing manong name di kasjay. Nga kaslasan nga amon ni Miling ti ibagbagan. Ang angawan na ka lang man. Wala nga may papilit na. Itay lakano nga plinansa na jay long sleeve ni Rapi. Nga ita nga no aldaw iti damo nga pa nagtrabaho na ket oro-orain na titawag. Kan siyempre sumangpet into numalim ko na. Dan samatin mading paspasamak kinimiling. Nasapa nga agkabaw ako nada. No agkabaw, bakat di na namon araramidan na, napintas mo pala kay na ni. Wala nga magure ka. Nabayagan nga saan ko nakita nga. Ada na pa na inalang alabaan na. Kaya nabayagan nga saan ko nakita nga glablabayan ta sa dagda nga bomba. Ay, insardeng na natakwa. Agtop trabaho mo ni Rafi. Wala nga nabayagan nga ni Rafi. Saan ko nakita ni Rafi? Saan mo na problema, teta? Ini may isang rabi, manong nami mangmangan kami kadagiti anak ko, graman ti asawa. Na istorya ni Junior. Nagalisto nga bimak nang ni Rafi. Magkunaam. Isla din ang payamamon. Di ka kadwa na, nagiti puro babak nang. Ano pa ikutsa nang? Imasadagak siyempre. Bats ko nakingkuha na. Hey, bats ka? Siyak ni Junior. Karubayo. Wait. Kotsem?
Una, may kaduwa nga kutsek. Kunana. Sino yung kaduwam? Makigayamak man kadagiti ka. Milyonaryo. Tapno di kas takit maamuak no kasano tagbalimot ng milyonaryo. Kitag peso. Madla mo lang nga papaknang di kiti barkada na. Simrek diti may isang class nga restaurant. Ada ka no conference da. May panggap ka no ti business. Di naman ko kingkwa na, kano? Nabayagang sang nga nagawid ah. Kano pa nagawid mo? Adan bukod ka balay. Asawa laging tikurang na. Kuna na. Kaya nga nang mga rodin ko na. Saan ko nga obligasyon pa isuna ko? Ang peso na ito yung batbadamag mo, Junior? Peso ba? Nagagulbulbud. Kaya ko nakarodan nga, kasla din nagpakit amamon. At tilang amamon na siguro na agad pada ng babaknangin at tabak nang siguro ba ito orela doot lugan na sa balaynan. Asawa ka nulat kurang. Baka di na kahit tag-asawa, baka kahit nalatakit, mangyawit ti babae di balay na, saan ito maumana, isukatan naman. Kasi tibiyag di kiti babaknangan ka di. Sana ka mamati, Junior. Yung masasaok ti pudno, papa. Hala ka gululbud. Sa balitan ni Rafi. Saan na kasi iding napakumbaba, saan mo uni, naisim lata. Kasla nakangat-ngaton iti saad na. Kasla nakangat-ngaton ni sunang mo. Kasla saan nga magawaan. Malumat labulan mo, awan makatawan, managtrabaho na. Papa, nung nalaing ka, nadiskarte ka, nalisto ka nga umasenso. Kasta't madlaw ko kang kuwana eh. Kas nakuna na, kahit nagagayo man, dito milyonaryo, tapno maamuan na nakasot nagbaling nga milyonaryo, di ba? Siyempre, kahit kumangarudmet, di kita babak nang magkibarkada kang kuwana, kadakwada, no saan nga talagang nalaing met. Talagang nga nalaing. E po tabalitorian kada cum laude nga ron. Agsipnget manong nemi idi masirpat patak ni miling nga da itirida ko ti balay da anak atakder. Nga sila tapas pasungatin na. Imasadek at kangkwana. Miling. Laslasyin na nakmanin. Hatong, ni hatong. Ay, mga atong. Maguro ka. Sila. Damading angot tunag ti balay mo. Ha? Uno, agapukin ka ti angot nga madi. Ada urorayem? Urorayem nga rin di anak ko. Italibigat. Ngayon plansaak. Ti long sleeve na. Italibigat nga nagrubwat. Da ito nga aldaw. Damo na nga aldaw ti panagtrabaho na. Miling. Amom ka ti bagbagang. Hala ni mang atong. Habag kong adjakab mo. Sikan sa paggapon. Di saan na siya at nga angot. Apay met. Kaanot na udin ka pa nagdigos mo. Digos. Kati tayo lang nga nagdigusak. Ito sakbay nga plinansak dati. Bado ni Rafi. Miling. Nabayagin na ita. Nasuro ko na makatawan. Hala ni mga atong. Aga-angaw. Sumre ka kanti unag ti balayo. Pastrek na. Hala, nakababain. Talaga nakababain. Nga puta, nakawarwara. Ala. Apisan ka samat nga nagdaldalos. Kenpat iti kusina manong nemi karaiwara. Miling. Anak mapaspasamag kang ka. Ha? Mga tong. Ala, nakababain pa eh. Mabilang tornosak na gitoy. Mabilang inawak na gitoy.
Alala, tulungan kan. Siya kon ta. Wah, ingkang tigus. Mangmangan kamat lang. Awan samat kang kanam. Nabayag samat na gito yung nakabangbang lesat ba't na gito na po eh. Ala, ano papaspasama kang ka? Inayabak manong name ni Lusing. Apay. Tulungan man lang. Apay kasi matando nagtibalay ni Miling. Tanda ka sa mapaspasama, karito ka ruba talusing. Tulungan. Lala, makamo. Napan nagdigos manong name ni Miling. Adaban nyo ti unag tibalay da. Kitawan samat danong. Agor ka, mabiglaang Miling nagsumak do. Apo na ti mapaspasamak kang kan. Nagsapak kang nagkabaw. Hindi makadigo sa ni Suna, maron nemi, kat nangalan ni Lusing, pagsukatan na. Nagsukat. Ay, nabang aranak. Nabayagan nga saan ka nagdigo siya. Italan. Nimad manong atong. Ana oras ka din. Katne. Hindi kita ni Lusing manong nemi di pagbagasan na. Awang bagas na. Kanot na wadi nga nangangka. Ang panginebos din na po eh. Inuti ka kang kanin Nabangbanglas? Yung magbantasan ang sakit yan mo. Nabaybay ampay na kitimulam. Ano papaspasamak kang kamiling? Ala, pasensyaan dakon. Ururay kami dyan at ko. Sa nung urayam ka nabayagin nga saan nga si Magpet? Sa mukha di ka makontak? Diyan ako naman, nakapilak na cellphone ko. Alala, agyan ka to ang kagwarawara. Mabidlayan ta ko umay kanto, ipakigkan kanto kanam, ti pangrabiim. Ano mga nabigan, maturog kanton. Isu manong name ti topic mi. Ni Miling, kastamot ang kinirapi. Alang kata atong nukwa, ipakita ta ito, Dr. Isona. Nasapa kabaw. Demensya ko na sa neta. At demensya na. Unang malasin na tampay lang. Nga road. No, bigla, malasin na ta. Ngayon, at daretay, pasamak nga din na malipatan, nga ibagbaga ng ipapilit na nga isupay lang ti mapaspasamak. Deje pa nagrubwat di anak na. Nga ti amuna, kat hampay nga na naglabas ti bulan. Kasi awam pa ti aldaw nga naglabas. Nga saan nga mga mangururay ka di anak na. Kasi nung araw na nga, sunod pa nagbiagnan. Kat kapilitan nga datayon ti pang suportar kang kuha na. Ngayon saan ti nga yaban dito balay amang met no na mapuputan ti araramidan na. Adamat ti balay na. Pasari mapangko kitain no no hanamot araramidan na palagip ko. Kasi nagiti ko adaan kasi nga demensya. Ti agkabaw dire-diretso nga dinanamot araramidan na. Ngayon dito ako natin nga demensya. Adara kita'y malagip na nga amo namat lang. Nga magtali na nga may message malagip na. Alala sa anin yung supit panunutan tayo. Kasanon ni Rafi. Di na nga malagip ti inana. Di na nga umay kita no anyan ti papaspasamak ti inana. Junior, Papa, ikarigatam tuman ti mangala. Maala ti contact number na. Kasarita tayo. Sakto magsalita kang kuwan. Sige pa. Ikarigatak. Siyempre, si Katisuna. Businessman. Ado siguro matagiti kuwan. Kitak to.
Aging ka manunemi nga dainted ni Junior nga contact number. Pinadas kong endayal manong. Babahit si mong bat. Imbagak manong nemi nukasanong makasiritak ni Rafi. Ay ni Sir Rafi? Ada appointment yo, sir? Awan, may saka na patiging kwa na. Karubada. Karubada? Kahit yung asaman, sir? Ada kayo iti kwa? Village? Ti ayan di kita kalabalay? Kakaruba kayo, sir? Han, ti family house na. Ti ayan ni nanang na. Nanang? Saan nga mami? Nagapo iti baba ni Rafi. Sir, mabit lang ta. Agkakwak to. O tumawag to kata kayo no kasano nga makontak yun ni Sir Rafi. Diyos ko. Pati di kita empleyado na. Empleyado na siguro niya. Una. Dahil siguro ito information. Diyak mat maora ito yung panag-callback na. Kinasaritak man ni Junior. Mangalak man ti sabali nga number na. Sabi ka din, Papa, saan ko madiretso eh? Baka awamat ko na, baka andamat ito dito talagang personal contact number na. Baka di opisina na lang, ano na. Balas padasin nyo na kumunta ka. Orek lang namin talo manong naming iti mawag nga magure ka ta agkulbakak to ko na. Iti maikatlo nga tatawag kun manong. Miss. Mabaling ka di. Importante o na ito eh. May panggap kininanang na. Please. Sige sir. Orek kita masumungsungad ni Sir Rafi. Ipayapay ko lang sir. Hello. Rafi, kumusta? Sudah ito. Rafi? Awan si Rafi na? Boss Rafi? Malakip mo? Ni tatang mo nga, tatang nga atong deto eh. Tika ro ba yun? Abay na masapal yun. Kahit ko lang ay pakamukin ka. Nga, urahin na kaninanang mo. Apay nga, di ka matin sumarsarong ka. Apay nga, di mo umay, kitaan no, anyat ka sa sahad itan ti inam. Sidsidiran na ka di. Agsal sa lutso at lang, sir. Good. Tawagan na kundi, sir. Pangasim, siya kuntak pagpakasigin ka, Sir Rafi. Una pagbit lang. Adamatin bukod mga lugan. Alis tumit lang ti umay mo dito eh. Tapos nga umay mo sirpatan ni nanang mo. Saan gun ng obligasyon? Ti umay mang sirpat kang kwan. Ha? Saan ka di angsta? Saan ko ng problema iso na? Wala nga, Huston, busy ak. Bye. Oo na matin. Kasla sa anak ka mamati idi manong nemi. Obligasyon. Saan kun nga obligasyon isuna? Kasla da nakabasulan ti inanak ang kuana. Awan ti basol ni miling kang kuana. Da kami tinagbaling nga saksi ti kinasayat na nga ina. Kinasingpet mo't ni Rafi. No kumata maltrato ni miling ni Rafi. Posible nga silag rebelde ko no. Agibalbalas mo't kuma. Ngam saan naman nga minaltrato? Sobra ta kinadung mo ni miling kang kuana. Ay na atong saan mo nga problema dayta. Kasano nga tsak ag problema?
Ket manipod idi, ket sinubsubay bayak, tibiyag da kiti agina. Wala nga samon nga problema. Tadigat makulkul ta panunot mo. Ma-stress ka, ma-depress ka pa, may panggap ka deta. Umanin lang tan atong nga kitkitahan tayo ni Miling. Nga mabantay ikan ti kanin na. Na minsan ganikak ti bagas, amo no pala tagluto. Inikak pa iti kwa, lutuan na nga si daen. Amo naman. Ngem no saan ko mapangkitaanan. Deta, nagmulmuling lang. Ito na salud-sudig no, anak pang panunutan na ket. Di anak ko, dandali sumangpet itan. Urita nakaluto akon. Ito na sumangpet. Kinakto no narugit ti arwaten na, ikakto ni pagsukatan na, sakamton mangan. Kaya't anak ko na. Anak ko na matno ka. Kaya ba ka matno ka ipalagip kang kwa na? Ngagdoan ton nga tawan. Sipot ni di saan nga simang sangpet. Kananat ko na. Katkas ni dati. Ala, lusing. Wala na. Italabigat nga nagrubuat. Nga implansak ti long sleeve na. Kasi ulit-ulitin na. Po. Anak mo ko na. Ay wala atin tumigat. Alukuyok ti suna. Tap na ipakita tayo do doktor. Kasta nga rin tinaramid ko manong nemi. Piling. Talaga alas-alasin nak manin. Siyak ni atong. Ay, mga atong. Ni Rafi, kumusta? Nakastrag adagos ti trabaho na. Itay bigat. Ang pinansak ti long sleeve na. Kit ururahay ti sanpit na ita. Among ka ti pagbagamon saan. Agduwa nga tawanan. Sipud ka dito ibagbagam nga. Damo na nga sumrek ti trabaho na. Nabayagin nga saan nga si Mangpe. Nabayagin sa mo nakita't anak mo. Sabalin ti anak mo. Baknangin. Nakasarita katibaga kang kuha na ti kasasaan mo. Diyak pagkit din ibaga. Hanggang pa nang ibaga nga ako. Agkabaw kan. Ala, ni mang atong. Hanak pa agkabaw. Malagip ko kung mga rod nga. Da anak ko nga Rafi nga nalaing. Cum laude. Kaya nakasrik at hangus. Trabaho na. Dito lang nga rod. Ti ulit-ulitin. Nabayagan nga napasamak na ita. Agduwa tawanan. Kagura ka no. Kasi di bagbagam. Ang atong. Agrubot ka. Papanak. Ipakita na ka iti doktor. Hana? Ay? Saan siya kaya mga itong? Ang sakit ko. Api ipakita ng doktor. Ang mga awanak tuloy kasumangpat ni Rapi. Awanak. Baka sa pulanak di anak ko. So nga anak mo paano dito balay. Kapatururak di anak ko. Nanda ni sumangpatin. Agkapangang kamton. Nagluto ak tinaimas kasi dahil nga. Paborito na. Kimuntakak manen manong. Diyan manin mabae. Tinakasungbat. Mabaling ka di ma'am. Ngaitad mo kanyak ti cellphone number ni Sir Rapi. Diretso king kuwana. Ay sir. Sa aming nga basta ited. No saan nang ipalupos? Patyanak. Patyanak, please. Ano patyakin ka, sir? Masakit ti inana. Iso nga, itad mo kanyak da jay, diretso ken kuha nga namper, tapno makasaritak ng diretso. Tapno may bagak, nga masakit ti inana. Ni sir, no masakit ti inana, sigurado nga, i-hospital na. Kadigiti nalalaing nga doktor. At nagbak nang ni Sir Rapi. Nagbak nang peso na. Ngam linipat na matenti inana. Sa may sa, siyempre no, adda inana, nga masakit, baka jay doktor ti mangdanon keng kuana, iti mansyon da. Mansyon. Nagado ti mansyon ni Sir Rapi.
Tunggal mansyon, anda asawa na. Ah, nga maumpeting kasar na. Kasta, ala. Imbagak matin, nagchismisak matin. Oo, ngamin di mga barangay. Please, miss, please. Saan kung tingin pagbagka keng kwa na, nga sikatin ang tinamper na. Mabaling ka di? Sige. Basta sa mo yung bagbaga, nga sikatin ang tin. Wait, miss, please. Please. Inted na manong, kinuntak ko asigod, agriring. Nabayag na sungbatan. Inulit-ulit ko. Di ko ang sungbatan na. Hello! Rafi? Sino ka? Disturbo ka. Hanggang nga mamo, gamot na saan nga nakakapunpok. Tinagan mo dito cellphone ko. Sino nga laam ti cellphone number ko? Siyang nitatam nga atong. Ay, problema maya. Sa balikan, Rafi, saan nga si Kandedi ubing na singpen? Natudyo nga anak. Diyak ka sa pulan na kita nga magbagam. Disturbo ka lang. Nalipatan ka din nga anda ni nanang mo? Awan ti obligasyon kon kang kuwanan. No saan mo nga mo dahita, ilawlawag ko ka. Kas kumakadagit anak mo. Awan pa'y nag-asawa ka dakwada? Awan mati asawa ti bats mo. Yung madam girlfriend nan. Kahit mo at asawa nan. Suminan ton. Awanin ti obligasyon na kada kayo. Tapay. Singirin yun to, ti anak yo. Iti impapaadal na. Impapaadal yo. Wano gastos yo, ti panagadal na. Obligasyon yun, ti magpabasa ka dagit anak yo. Iso nga umatin ti obligasyon dagit anak. Nga, mangbayad, no anyaman dagit ti nagastos yo kan kuana, kada kuana. Diba? Nawatam. Iwari maminsan lang kumamad ka sa runggaram. Amon no anyat ka sa sahad na itan. Saan ko karoon ng obligasyon data? Awanin ti bibiyang ko keng kuana. Makadisturbo ka. Ha? Sa balikan, Rafi. Okay. Ano gutok sa bali akon? Gabot na. May saakon ka dagiti. May bigbig. May isang kadikit ng bamaknan. Nadidan ang mga talyawan tinagkapwanda. Masirip ka, Rafi. Valedictorian kada cum laude ka nagrituara. Sa balimat ng tipagsiribam. Ti bumaknan. Tama. No sa anak nakimarkada ka dagiti milyonaryo, sa anak kumat nagbalinita nga milyonaryo. Milyonaryo kagaya man. Hore ko manang sintabo, ti maipaladaw mo iti inam. Ang kung obligasyon deta ko nagmaten, tataatong, imbag ta, nabayag pa iti panakistaritak keng ka. Sige, bye. Hello. Madlaw ni Lusing nga asawak manong naming nga problema ak. Ay naaya, atong, apay aya nga sikat ag problema iti dayta. Sa amon nga obligasyon. Pagsasaw yung ito obligasyon. Gets mo yun? Awan pa yun iti obligasyon. Akas ko nam, di anak na. Sikat to laki, din nga karuba. Pada nga tao. Ay atem ti Diyos mo, ti so amin nga puso, kararo, bigsa. Panunot. Akas mo, ti panangipatag mo, ti pada mga tao. Apakas ti panangipatag mo, iti bagim. Nalipatan mo data.
Iso nga concern ka. Gabutan na patag kang kanimiling. Tas lagi mo nakpagid din. Sa bali na dati panunot mo. At sa mo na ipampanungutin na ita. Baka iso paglakay ang unay. Bagta nang retiro kan. Pempensyon kan. Napakadang tamadtan na kita nagta. Trabaho dan. So sa mo ay problema ti karoba. Yung concern na launay. So umawatan na kumanusing. Gamagit kitahin no, at mapaspasamak keng kuana. O, dahita ka manin. Diyak obligasyon dahita. Obligasyon mo. Gabot amom ti makikaruba. Nagbalinan nga napatig ni Miling inti pamilya tayo. Dalayin ka magkita ito paspasamak ka manin keng kuana. Hindi agsubli ti asawak manong. Okay, met. Nadalos man dyan unag ti balay da. Malagip na matukan na dumagdigos dyan. Aglaba, laban at amurang na. Hamat pa yung boss di bagas nga, yung kaya ko di bagbagasan na. Yung nabaybayan na nagitimulan na, saan ang agbulmula. Nabaybayan na pa yun, hang aglablaban na ta. Baka di napagit amote, aglabangan na siya tayo. Ubing matpaya. Inaunak ti, 3 nga taon ko na. Hindi inaunak pa ti sa 10 nga taon na. Nga matut kakasta, mabalin siguro nga natawid na ita ka na kita kapamilya na, tinasapang nga kabaw, ti sakisumkan nga sakit nga demensya ko nada. Demensya. Ano meaning demensya? Hindi pa nakalipat. Kasi naman lagkabaw, iso na lang ta, adaman maintenance na nga naglaon ti panunot na. Kaslawang pa'y may saal daw nga naglabas. Seafood. Nagpakada di anak na nga mapanagtrabaho. Umuna nga daw ti trabaho na. Dahil diya, iti nagtalinit, iti panunot na. So, nasaldsudem, ubram, ay, or-orayag di anak ko. Damo na nga daw dito nagtrabaho. Na. Diyos ko. Di napat nga rin kayat. Di maipadoktor. Naibagam ka din kinirapi? Nga adakasta nga sakit na? Saan ko pa hinibagay? Katabi namin di mo ibaga. Ibagak manuno saan, basta may message bagbaga ng awan kanun ti obligasyon na, iti inana. Gusto man day ta, taawanan ti obligasyon ti anak, iti naganak. Ngem. Anang ngem. Basta. Dinublek manin manong naming nga tinawagan. Amo na siguro nga siyak. Ang sipot tayong punbok na siguro tinagan ko. O numalagip na tinamper ko. Ano man hindi magam? Sir Rafi, inaunak ng sika. Tata ko nam. Tataw no saan? Okay lang. Sa bagay. Itakastang kasasad mo na kitoray, inauna nga amang imsika kita. Baka di mo amo nga dayawanin. Anat ibagam. Sarong karam ka di ore maminsan lang aldaw. Diyay nanang mo. Baknang ka. Ape di mo laam mo nga talyawan, tinam. Awanin ti obligasyon ko keng kuana. Okay. Awanin no awanin. No isuday ta ti pamatim. Ang sarong karang kuma. Awang nga rotin ti bibiyang ko keng kuana. Kinapudno na awan ti utang ko nga na imbaga nakim keng kuana ti panagbasak. Siyak tinang pabasa ti bagik. May sa iskalar sa nagtrabaho. Pinalipatan mo, ti panangipas ngay na keng ka. Obligasyon na reta. Apay, nagbalinak ka di. Kaya sila pagkabasulak, ti panagbaling ko nga anak.
Inyanaknak, di obligasyon na timang padakil kanya. Nangalam dahil nga pamati. Pamati mi nga babakdang. Nasarong aram. Maminsan lang. Oris ang kanton nga umay, maminsan lang. Tapno maamuam no anyat kasasaad itanti inam. Kalabasan dito ang panagsarita mi manong nemi kabigatan na napanak iti ayan ti inan. Miling, ay, samad gayam nga sika. Agdaldalusak di ti balay, tapno nadalos ti balay mi, no sumangped di anak ko. Urit arubayan kita dadalos. Kaya nakadigdigos ko, tapno ti kasta ito no, agin narakop kami nga agin na, kita bang luak to. Parang ano, hanga narugtan da jay, inted ko kingkwana nga, pinilansak ng full shirt nga long sleeve, nga bado na, nga kami pinasipan ng plansak, nga dadayawan ti anak ko. Tumawag ako king ka, apaman nga, makadano na ko na nang, di mo tumawag. Ngayon dandan itan. Dandan sumangpat itan. Iribigla manong nemi nga adda sumrek nga nakagwapo langan at talagang baknang. Ni Rafi? Rafi? Ay! At ang anak ko! Dante anak ko! Ala anak ko! Pinarugtang matabado! Hindi nagsagilan! Dinisturbutak! Tatagal na kay! Tawag na tawag! Nga ibaga nga sarong karang ka, di ako na obligasyon pa, ino niya mapaspasama kang ka. Nagtal na ka. Wari no, daka mismo ti unig ti balayo. Kat karubanak lang. Saan nga kasta ti panagsasom iti inam? Nas klaseng maanak. Hoy, tata atong, hanakbog ka na kasta. Awan ti bang bugbugaw kanyak, siyak ti bung mugbugaw. Maudi pa ng bugkaw ko king ka. Pinanawam nga namin pinsan ti inam. Ti manon nga tawan. Bimak ng ka nalipata mo nga da inam. Awan ti obligasyon ko king kuana ko nakmat. Ulit-ulitek. Alawan! Awan ti obligasyon mo king kuana. Hangim. Awang ka din ti panangipateg mo king kuana. Halawan, obligasyon na, pinangpatakil keng ka, nang paadal keng ka, numbay ko lang nga awang gastos na, iti panagadal mo ti college. Halawan, awan ti obligasyon ng ti anak. Iti ina, uno naganak. Ngem, awang ka din, ti ayat, di tapusom para keng kuana. Saan mo ka din ni pateg ti inam? Anya ti klasem na tao. Bimak nang ka nga di mo ang mga bigbigan ti nagkapuam. Di mo ka di amo. Nga da sakit ni nanang mo. Gustunan. Gustunan. Diakon kaya ti makangig ti pipigsangon. Gustunan. Ulitek, Rafi. Awan man ti obligasyon mo. Himawang ka din, ti mariknam nga panangipatig iti inam, na nangipas ngay ken ka. Anyat adaken ka nga prinsipyo, ada sakit inam, demensya, tilaang amuna nga malagip, ket dedi aldaw nga panagrubwat mo, nga sumbrek iti umuna nga trabahom, umuna nga aldaw ti trabahom, dedi panang plansana, iti long sleeve mo. Kang kalahin nga gururay. At na di gundaway nga malipatan na tegdigos. At na di gundaway nga awanan ti kanin na. Ikikamit kanin na. Na kami ti mang bibiyag kan kuana. Kaya't milahay nga agbiag pahay. Ti binaybay am nga ina. Hulitek.
Awang ka din ti patagkan ka ti inam. Gusto nan atong anak. Nanang. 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 Anak ko. Rapi, anak ko. Bakawanan na kumananang. Bakawanan na. Nakalipat ako. Kawan. Gusto niyo ko na. Nalipatak. Nalipatak ka na ng. Manong Nemi. Binuyak. Diba naging inarakop. Dagiti akin na. Naging ka. Na nakaturog sa akin di. Di inana. Nanang. Ano ito klaseng sakit na. Tatatong. Nakaturog matin. Sa kruya mo nga ipaid na tinam. Naiturturog na ti pa naging inarakop yo. Nariknanan. Tinabayagin nga kailo na unay nga pamatig ti may sang anak. Hindi na paida na ti inana manon Nemi amamluyan ni Rafi. Dagiti buok ni Miling. Abe nga nagalisto ka kami nga nakalipat. Nakaraman ka lang tibak ng kapanagbiyan. Nabrenwasak siguro. Tako na digiti gagayim ko. No kaya't mo't bumaknan. Saan mo panunutin? Ti obligasyon mo, tawad obligasyon mo. No sinuman digiti nagtapwang. Tsaka mo. Tagasli talangan na silawan ti panunod ko tatatong. Awan ti sabali nga napatag kaniyak. No saan nga digiti negosyo. Trabaho. Timang paado iti kwarta. Ti kaado digiti babae ti biyag ko. Ti kaadak ka digiti pagsusugalan. Ti kaadak ka digiti barakadak. Nga babaknang. Nga giinom. Agraragsak. Nalibata ka namin pinsan ni nanang ko. Nabrenwasak. Kadagyaman na kang ka, tatatong. Kada kayo. Tasan nga binaybayan ni nanang ko. Nga sandak nga sinardengan, nga tinawag-tawagan. Tapno lang subliak, ti inak. Tapno lang masilawan, ti panunod ko. Tapno lang nagsubli, dito'y pusok, ti pamatig, ti may sang anak, iti ina. Halawen. Siguro, gaputa, malagip mo, dagiti paspasamag tinapalabas. Ti kinakurapay yo. Ti kinagaget, panangikalikahom ni nanang mo. Nga manglo iti laba, agmula tinatin. Tapno lang ang dakanin nyo. Nagpaiso nga awan ti gastos na iti panagbasam, panagraduar mo ti kolehyo. Ngayon ti pananglablabahan na kadagiti arwatem. Panangsagsagana na kadagiti kanam. Kadagiti pamagbagana ken ka. Kadagiti kararag na. Nasapay kumatagbaligi ka.
Obligasyon nung agpaiso na kita kas may sa nga ina. Sa mo ko mga pukawin, ti pamatag mo kenkwana. Kinamaag ti tao nga manglipat iti inana. Dati ina, dinantupulos, malipatan di anak na. Tatatong, nagkamalak ka na kayo. I like ni nanang sa tinupanipanam. May isa ka nagiti mansion ko. Mangtawag ak ti kalalaingan na ng doktor. Tap na ti kasta. Maagasan ti kasto yung sakit na. Na sinuman ti doktor. Nga makaagas ka nagiti agkabaw no adaan ti demensya. Rabrabii manong name ya pimanaw de kiti agina. Saan kumakayat ni Miling? Nanang, napimpindas ti pagyanan tayon. Ngimsam mo nga, sa ilaklako na ito nga balay. Pagbakasyonak no ka, no mailiwak dito eh. Alawan na. Hala, ti anak ko na ya. Damo pa hilang nga trabaho na. Adan napintas nga balag pangipanam kaniyak. Ay atong, ay taramang atong, Mang Lusing, Junior, Laila, agsubliak to, hangkay malipatan. Kapot na katakdakkel tinitulong yung kanya, kada kami nga gina. Dakay ti kasasayatan nga karuba mi. Alawan miling, at sabi ko mata maimbagang ka, ya? Awan sakit ko. Alawan. Ikaw nga ruten, tata, nana. Bats. Pasensya ka. Makan doon. Abi, Bats. Kung sa trabaho, okay lang. Kung may kagtrabaho ka niya. Si kay Laila, kung man kung damat trabaho ko, kung may kagtrabaho ka niya, di may kahit di bumaknang. Baka malipatan mi dapapagin ni mama. Nakuha nga min ti panunod ko eh. Brinenwas digiti kagayim ko. Ngimliklikak to digiti nga barkada. Handa ka na siya ta barkada eh. Tilang bagbagidat pampanunutan da. Agas kanya, ngajak pinanpanunutan ni nanang ko. Agyamanak ka na kayo tanas silawan ti panunut ko. Kinapod Diyos ti kang runahan kapag yamanak. Nakalipatak eh. Nakalipatak. Nagpeso nga obligasyon ko ang kininanang ko ngayon. Diya pamatag ko. Nakapadpatag. Agas mo ti panang ipatag na kanya. Ala, saan kan ngagdrama anak? Numapanta nga ruten. Inkamin. Kadag pa'y sumanong naming inala ni Rapi di kiti doang anak ko kata napintas manong nami di posisyon da takkel ti sweldo da. Pasaremet umaso warang kar ni Miling manong nami nga dunyan at ilangana. Oy, dunya Miling! Adda ka! Ay, manang Lusing, manong Atong, kumusta kayo? Gusto eh. Kumusta ti balay ko? Alakit daw-darusan milat tanong ko. Mailiwak dito eh. Wala nga nakabakbak ng kan. Ay na, tsaka kayo tagbaling ng baknang ko na. Dagiti katulong. Tultulong at idang trabaho tinagtibalay. Dakamlatan senyora ko na. Dagaw, handak awawagan ti senyora ko na. Na talaga nga baknang unay na Rafi ayan. Saan nakas idi naagasan kan. Awan sakit ko kunak mo eh. Malakit ko. Uno ti malaki mo pa lang kada di damong aldaw. Napigsa nato ipatpatumarta kanya. Ako kamin, gusto kayo. Demensya. Hindi pulik nagadok kastoy na sapang agkabaw.
Imbaglakit din, talagang nagbaligit ti anak ko, tanuhan ko mga anak ng ti anak ko, akit di na ako makabailan di mga alat, di doktor nga nalaing, agbayad tinangina. No ata problema yo guni kailang kanya. Kwarta, alis to lang ti panangibagak di anak ko. Mhm. Di mi unay kalkaliguguman ti kwarta, takalkalingan na tadakada kami. Ang mga numapanunod dati asawak no to kwarta na mapanagsugal o nag-chicks. Huwag nga rod. Talagang adot pa yaw mayaw awan no adot may gana makwarta. So nga, diya kaya tagigam ti kwarta no mabalin. Ngayon pasaray, ako yugan nagdagiti katulong mapang mag-shopping. Dijay, di kati katulong akti ko. Magusto ak no ko nga ikandidat ti dumawat kini Rapi ti atang mag-shopping da. Gagamyaman da kanya kata manibud da dak sa jay. Alakit. Wa, saanin nga na imot ni Rapi. Naimot kano iti. Napateg kang kuha na ti kwarta. Takayat na karod nga, adot kwarta na. Ngayon saan itan? Sa malitan ni Rafi. At ang foundation na. Nga tumultulong kada kita talagang kasapulan ti tulong. Kung nakngarod kang kuha na, sa mong isugal ta kwartam, takang kanayon mo nga maabak kamay, pagpabaknangam lang, di kita kasino kung kuna. Narod. Agsugal ka, itad mo laing ng kadagiti na kurapay. Ta, nasaysayat pa isuda, at ano matulungan mi da, idaw-dawat da, iti sanunat mo. Kung kuna ka ron. Nag-asawa ka numaten ni Rafi manong nemi. Insardeng na kanon, iti panagumong na kadagiti babae. Nagseryoso ka nun. Ket, adda ka nun dua nga apo ko ni Miling. Ni Miling met lang nukwa, ti mangipadpadamag kada kami, tano tumawag, istorya, wano saan kada kami, ti mang kumusta kang kuwan. Damat ten asawa dagiti anak mi, manong nemi, damat ten bukod da nga balay, ket nareksak na ornus ti pamilya da. Upat dagiti apo ko mi kada kuwan. Dito nga rod, manong nemi, iti inburay ko mat nga pagkasalitaan. Na saan nga naisentro, iti pamilyak, ti pagkasalitaan ng inistoryak no diket na isentro, kadagiti agina nga karuba mi. Ni Miling, ken ni Rafi. Sabi ko man, nakaibatiak, iti adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga nagbuya. Ito yung agyaman nga pagayam mo, atong. Thank you. Anong atong ting ka pa nagsurat?